So mga mas mo na ni kahimtang diri sa Bohol. Sa sagkuan sa nabunturan na ang mga baywa na nahitsura tungod sa kausog sa hangin na mga sceneries dan. Nya nag-amua diri awa na dyan hitsura among bay. Sag-asa na nalagbot ang mga scene. Grabe hadjud sa bagyo. Grabe gimurgi usap-usap ang mga kuan, mga nangaupaw tanang mga tanong. Mga scene ano mga scene sa mga bay. Kurinte. Na ang poste sa disability katong baho na sad. Mo ning amo guys, ang nabili na lang nga lubi nga nagbarog tulo ka buok. Sa kadaghang lubi na hurot na, nag-atang na sa daan ang mga ahoy mo nang maglisod gyud ang mga ugnay mga rescuer. Maglisod gyud og agi kay no, ang tanong ang kuan kahoy mura mag-iusap og kuan mura mag-iusap mura nagkaugtubo ba yan na amo na among bay guys wa na gyud na hitsura at naguba na jud kaayo sa tanan ang nahabilin ra nga murag kuan ang among gikuanan gabi gitaguhan mo na bulik ra taon mi guys na mga lubi hurot butong hurot tanan among lubi guys ano butong na tayo mao ba kinaus butong hala ka nang inyong saging ana mga saging hurot tanan abis tanan sila nang inya lang wala pang mauniglain ang butong ang kuan to kay ana na among daan nga guys kay hurot na gyud hala nga ang lubi ni kuana na among bayang karaan guys wa na dun may kapoy na sa pila ka bagyo og linog na hangin alabay ana mao pa ni pagkahugmak dun niya nag-among antina naabot na diri hala ang simbahan sa Mississippi ana ba nakuha jud bisan pag nasubos di pa man sila kaubos kayo pero murag safe ra na sa ubos na simbahan sa kuan na kuhaan sa scene agi anig mga truck tanang mga kahoy sa mga moto diri wa na gyud kurot una kani unsa man pag-agi ang rescuer ani di gyud makadali-dali delikado pud sila og mo kuan sila kay di man pud sila kaagi nganing sitwasyon kanira nagpabilin nga kuan basi na adyo kilat uy kay nga mura mag-iusap-usap pag mga kuan ay Allah grabe agon mo ato dito ate harvest ag kuan ninang hinya na entaw ng mga saging ninang hinya mura entaw gi naupaw ag kuan basta oy wadi gyud lisod gyud ikuan pertig yung pagtag grabe hag damage halag bay lula wa na atop ang bahay ni Lola pero hala natumbahan sa kuan natumbahan sa mangga ang bahay ni Lola wala yung tumba ay naman gusto sa ilang silong si Pogi na guys wa na ang bahay ni Lola wa na upaw na gyud wa na gyud kuan tanawa ang mga daghan kailangan sila awang mga kuan dito hala wa na jud ay agpayag nilang papa hasta manggani ang wala mais wala manggani mura na mag-harvest mura nagibal hapla ang mais ang tabunan ng mga kuan nawo layo ang attan sa mga atop oy awag pa yung labating lawa na hagba perting hagba hala dito noon kuan man sa hala ato lagi ni mga sino ato man tuwa layo kay ganaabtan ng mga lubi na to naabot to layo kayo ipagat na lang grabe ha jud sa bagyo oy among kanang plagana guys nga tubig naglupad tanan wa na gid ang adto baboy aga mo na lang kita kuha lagi nabilin kana manggad ako kay nang manggad diha sa una atong kuano awa noon sa nana wa na gid mo mangga nga tawanan nya karon din na tawanan ginaupaw naman kay najong hawa na guys hala bay ni Lula ati gani pero wala siya nahugmak pero wa na giato Pogi Kinain mura si Kinain to ay nakabuhi iro ka diha ha ato niya ato ala si Pogi dili ta mo dito siguro sa ubos kayo daan ra ba ta kuan nila mihis wa na gyud lombat man day diyan grabe ha jud ay kuan oy epekto ang kuan peteng dako ag dami sa among lubi guys kurot among lubi guys
Wa gyud na bilin. Samisan pa jud nga lubi oh, sayang eh. Na og giupawan jud wa hala oy ag mangga. Unahon na nabanguha na itong mga buto ay mga kuan ba na kay unod. Pangkuplaso na lang gupod ng mga kuan pa. Hala nawa ang payag sa pare. Oo. Wa na. Hasta po tong simento nga. Namo na payag unta da babaw guys sa pare ba nya wa na jud. Milupad siguro tos ubos. Hawan nahawan mga ganit atong buto nga pag gisutingan no. Wa na gyud dahon. Hasta May mga kuan. mangga dito. Mga kuan na lang lagi nabilin, mga punuan sa uban. Nang mga lobby guys, umurag ko nagkilat kating mga nangaupaw na. Unsa mo pag-agi anang motor ah? Dito pikas. Ada ari. Direct